the bitter side of sweet. Nabadi ay pait nga bahin sa tamis. Nga tamis na gani na siya, pait pagyod. To tell you tonight, gusto na ako ipakita kaninyo mga kaigalaan nga ang diabetes, pwede nato na siya makontrol ang atong diabetes for life. Nga dili ang diabetes mao'y magkontrol kanato. Kung atong tanawon mga kaigalaan, mga cases of diabetes, explosion of new cases sa atong diabetes na ay double within the 25 years. Nidaghan ug nidaghan. Kaniadto gamay ra. Apan karon nagkasamot og kadaghan mga kaigsunan, and there are 300 million people sumala pa sa statistics mga kaigsunan. Ug makita nato dinhi mga kaigalaan nga ang atong ang diabetes wala siya magpili kung kinsa ka. You can be a victim, your father will be a victim, or your mother, or your bana, ang imong asawa, ang imong mga kabataan, pwede na nga mahimong biktima. Kay ang diabetes dili magpili og edad. Kung atong tanawon mga kaigalaan ug mga kaigsunan, ang diabetes pwede nato ni makontrol ug pwede nato ni matagaan og pagtagad kining atong diabetes. Diabetes, ang pangutana, unsa ang diabetes? What is diabetes? Sa ka ang diabetes? Gitawag na sa mga naa dinhi sa Pilipinas, gitawag diabetes. Panang pangutana, unsa maning diabetes? It is a condition in which the body cannot. Mauning kondisyon sa lawas sa tao nga ang atong lawas dili niya magamit, dili niya maatiman, cannot care, dili pud niya kini ma-conserve ang atong mga pagkaon, particularly labaw sa tanan ang sugar nga anaa gikan sa atong mga pagkaon. So kung kini mao'y kondisyon, ang tao kanunay nga gutom kung siya taas ang iyahang blood sugar. Gusto na ko nga timan-an nato ning duha ka pulong. Ang una nga pulong mao ang glucose. Ang glucose mao kini ang gitawag nato nga fuel o gasolina, maghatag kanatog kusog sa atong lawas. Ang ikaduha nga pulong nga gusto nako tagaan ninyong pagtagad, kining pulong nga insulin. Ang insulin mao kini ang iyabi. Insulin mao ang iyabi nga atong gikinahanglan aron maablihan ang pultahan. Tanawon nato mga kaigalaan, kining nga kahimtang sa atong lawas. Niya ang atong mga pagkaon ug niya usab ang atong blood sugar. Pagkaon nato sa atong mga pagkaon, ultimately kana siya mokaabot diha sa atong mga ugat. Ug pag-abot sa atong mga ugat, dili pa na magamit sa atong lawas. Kung nakaabot na sa atong dugo, di gyapon nato na mapuslan pa. Gikinahanglan nga kining atong gikaon makasulod ngadto sa selula sa lawas nato aron kana magamit sa atong lawas. Tanawon nato ang isa ka klase sa pagkaon. Kani gitawag nato nga table sugar. Ang table sugar mao ning pinakaubos og panahon nga kini ma-digest. Pagkaon nimo og kalamay. Pagkaon nimo kanang gatot gitawag nato nga kalamay nga naa sa atong lamesa. Dalira na siya nga makaabot sa atong mga selula sa atong lawas. Dalira ni siya ma-digest, dalira ni siya ma-absorb. Apan duli mga pagkaon nga gitawag kini nga starchy foods, dugay-dugay ni gamay iyahang digestion. Apan naa pag mas dugay kining gitawag nato nga high fiber mixed diet. Mas dugay ni siya ma-digest. Ug makita nato nga kini nga mga pagkaon, it is better than katong mga dali nga ma-absorb kung ikaw diabetes. Napag yung pinakamaayo, kining gitawag nato nga high fiber vegetarian diet or plant-based diet. Kay nga naman, kini nga klase sa pagkaon, anam-anam ang pag-release niya sa atong glucose. Kung atong tanawon,
adunay nagkadaiya or different kind of diabetes. Dunay duha ka klase. Apan doon na po'y usa ka dili permanente nga klase sa diabetes. Kaning gitawag nila nga gestational diabetes. Ang gestational diabetes, mga kaigalaan, mao kini ang moapekto sa usa ka babae nga sa diha nga magburos siya, tungod sa iyahang pagburos, musaka ang iyahang blood sugar o mahimo siyang diabetic. Apan human nga siya manganak, mubalik siya sa normal. Mao ni gitawag nga gestational diabetes. Apan ang duha ka main nga klase sa diabetes, mao kining gitawag nga type 1 nga diabetes. Ang type 1 nga diabetes, mga kahigalaan, mga kaigsunan nga naminaw sa inyong mga radyo, mao kini ang klase sa diabetes nga kadaghanan sa mga naapektuhan niini. Kung atong tanawon ang proportion, ang type 1 diabetes naalaman kini 9 to 10% ang iyahang naapektuhan. Ang type 1 diabetes mao kining gitawag nato nga insulin dependent diabetes mellitus. Mo'y hinungdan nga kini siya na ay apektado nga 9 ngadto sa 10% or 5 to 10% sa tanang diabetic, mao ra na ang apektado. 5 to 10%, dili kili kadaghan. Ang ikaduha nga klase sa diabetes, o kini nga klase sa diabetes, by the way, ang type 1 nga diabetes, tungod kay insulin dependent na siya, ang problema niini, maong gitawag nato nga kulang siya og insulin. Unsa ganitong insulin ka ganiha? Ha? Unsa tong insulin? Insulin is yabi or susi nga moabli sa pultahan. Mao nay kulang sa type 1 nga diabetes. Kulang siya og insulin. Nang karon atong tanawon ang type 2. Ang type 2 diabetes, mga kaigalaan, mga kaigsunan nga naminaw, kini mao ang problema sa atong lawas, nga ang atong lawas dili niya gamit ang atong pagkaon because kining type 2 nga diabetes gitawag kini siya nga non-insulin dependent diabetes mellitus. Tungod kay non-insulin ni siya, ang problema niini dili kulang sa insulin. Unsa man kadaghan ang naay problema sa type 2 diabetes? Kung atong tanawon, 90% ang tanan nga diabetes belongs to this one. Dinhi sila na apil. Mauning ginatawag nato nga adult onset diabetes. Mauning klase sa diabetes nga na-develop nato tungod sa atong lifestyle. Apan ang type 1 diabetes, mauning diabetes nga atoning nakuha tungod sa atong pamilya. Kung ang imong ginikanan, ang imong lolo, ang imong igsoon, diabetic, ikaw posible nga makaangkon usab og type 1 diabetes. Apan kining type 2 nga diabetes, mga kaigalaan, mauning diabetic nga bisan pa walay diabetic sa inyong pamilya, pwede ka mahimong diabetic kung dili nato ampingan ang atong lifestyle. Kung atong tanawon, mga kaigalaan, ang type 2 is not an insulin shortage, dili kulang sa insulin. Kumpleto og insulin. Ang problema, insulin blockades. Tanawon nato, mga kaigalaan, ang atong lawas. Kung atong tanawon ang cell, niya ang atong normal cells. Ang normal nga cell sa atong lawas, makita nato kung unsay function sa insulin. Ang function sa insulin, so gani ang insulin? Iyabi. Ang function sa insulin mo'y tig-abli sa pultahan aron makasulod ang kining glucose nga atong gikaon. Pagsulod niya na diha, naay gitawag nato nga powerhouse sa sulod. Kamong mga high school ug mga kolehiyo nga estudyante, naibalo mo aning powerhouse. Ang powerhouse sa sulod sa cell is the mitochondria. Diin didto sunugon, didto gamiton ang atong gikaon nga glucose o mga sugar, ang atong blood sugar. Pagsulod didto sunugon, didto na ta makaangkon og energy. Apan kung dili maablihan ang pultahan, dili na makasulod. Kaysa sa kilid sa mao nga cell, kanang gitawag nila nga cell membrane, naa dinha ang receptor nga kung naa ang insulin, kana nga receptor mo abli na siya og musulod ang sugar. Kung atong tanawon ang problema sa type 1
or insulin-dependent diabetes mellitus, wala siya'y insulin. Kung naaman perting gamaya, mauna nga ang pultahan sa cell, dilig yun maablihan. Naidaghan pagkaon, pero gutom ang cell. Mauna nga ang tao nga diabetic, ang iyahang gibati, gigutom iyahang lawas, apan daghan pagkaon sulod sa iyahang lawas. Mauna nga ang advice sa mga dunay diabetic, ang advice sa ilaha, small, frequent meal, kay kanunay man sila ginagutom. Ang type 2A, non-insulin-dependent diabetes mellitus, ang pancreas kulang. It's not enough ang iyahang i-produce. May hinungdan, nga usara gyud kapultahan ang naablihan. Ang ikaduha nga klase, ang type 2B, ang pancreas nag-produce og insaktong gidaghanon sa insulin. Ang problema, dili gihapon maablihan ang pultahan bisan na ay insulin, kaya ang ablihanan sa pultahan nabalot man og tambok. Mo nga kadaghanan nga anaa niini nga klase sa diabetic, dagko og lawas. Mo na hinungdan nga dili maablihan tungod sa tambok. Ang pangutanaon sa may warning signals nga posible nga ang usa ka tawo na ay diabetic. Niya ang warning signals, number 1, excessive thirst. Sige tag kauhaw. Ang resulta ana, ikaduha nga ilhanan, sige pud ta kaihi, excessive urination. Og ang ikatulo, kung duna kay ing-aning nga gibati, kana gitawag nato nga excessive appetite. Kanang grabe atong gana mukaon. Makita nato makaigalaan nga kini isa ni ka warning signal sa diabetic. Ang problema sa diabetic, katunga sa mga naay diabetic, wala sila mahibalo nga sila diabetic. So makita nato din mga kaigalaan o mga kaigsunan nga kining atong pagtuon karong gabi, makita nato nga kini naa ang atong pagkinahanglan nga ato kining makita nga dunay mga apektado nga bahin sa atong lawas. Unsa may complication sa diabetes, mao ni problema. Ang complication sa diabetes mao ni ang atong mata maapektuhan. Mao na nga akong gipakita kaganiha ang picture kung ma-identify ba ninyo. Kay basig daamoy problema ana, kay basig complication na sa diabetes. Number 2, makita nato nga ang sunod is kidney damage. Mao na nga kadaghanan nga diabetic usahay himo sila nga musangko ngadto sa pagdialysis. Sunod nga problema sa ato nga lawas kung duna kitay diabetes, posible kita makaangkon og heart disease and stroke. Mo nay complication. Sunod nga complication sa diabetes, makita nato kini gitawag nato nga sexual impotence. Panahon nga magbayang magiliw dili makatindog. Luya tungod kay diabetic, taas ang iyahang blood sugar. Sunod nga complication gawas sa sexual impotence, naa pa ang gitawag nato nga ang sunod niya na ulcerative sores. Kana bitaw samad sa atong lawas nga dili maayo or dugay maayo. O gawas nga dugay maayo, ang sunod niya na tungod kay dugay siya maayo, ang sunod niya na nga complication mao ang gitawag nato nga infection. Gawas sa infection, kay dili man na siya maayo, sige man na siya ka-infect ang mao nga tiil. Ang resulta niya na mga kaigalaan, wala gyud mahimo ang doktor kung dili putlo ng atong tiil. Kaya ang apektado niini kining atong gitawag nga lower part. Pwede pud ta makaangkon og gitawag nato nga breast cancer or uterine cancer as a complication sa gitawag nato nga diabetes. So mga kaigalaan og mga kaigsuonan, kung atong tan-awon ang Dios baya gusto niya nga kamo ug ako makaangkon og kalipay. Mao na nga ang Juan 3 John 2 nag-ingon, I pray that you may enjoy good health and that all may go well with you, even as your soul getting along well. So mga kaigalaan ug mga kaigsuonan, ang among handom diha ninyo karong gabi mao nga kita magkinabuhi og healthy lifestyle. Healthy lifestyle, godly lifestyle. Ang Dios magapanalangin kaninyo, maayong gabi kaninyong tanan.